mulargan ako. Magamping ka din niya. Ay kabalakan ako. Ni ara ko. Hantod, mabalik ka. Kasunod adlaw, first day na sa shooting mo. Si Direk Lito na ibahala ni mo. Baka salig ka ato niya. Sige. So, nakakita na kasi mo mga pictures? Angayan kay ka? Sure ka? Of course, yes. Very much. Sige. Adto ta sa sud. Kay patanawon ti ka. Sige. Ang tananing kalibutan, ang yuon ko ang langit, nga dili ikaw kanako. Anong niya na masab ka? May bagay day ko kung ako ang maabot. Di ka bagid makasabot? Sige ba ha? Aris ako sa gawas. Tura, kamu lang sanduha dia. Hindi ba lang ko nung mag-down sa pagpangaon? Di na miste. Dato mo. Kamoy makakita. Makakaon mo kung unsa inyong gustong kanon. Unsa ba'y nakalahi sa makakita ka? O kang dili na ka makakita? Giinsulto ba ko nimo? Igo lang ko ng utana. Wa ko mag-insulto. Hangtod ka ron. Wa ka mahibaw kung unsay tubag sa imong pangutana. Gusto ko mahibaw, di ka nimo. Ngano mo ga? Hungitan ti ka. Hungitan. Makahimo kong paghungit sa akong kagulingon. Biya na din he. Nakasamo ka lang sa akong pagkaon. Gusto ko magtanaw ng mga mukha ang ikaw lang usa. Bay! Bay! Bay Dodoy! Pawaan ni siya! Bay! Bay! Papahawaan ni. Na, ambot ninyong duhoy. Bahala mo day. Bay! Papahawaan ni siya, Bay! Di ka makapugos ni Dodoy. Di man ka makakita. Pahawa na. Pahawa na! Iwasaw na na yung gikaon. Kung di ka gustong hungitan, ti ka. Unsa magituyo ni mo nako? Ha? Unsa magtuyo ni mo nako? Nganong manghilabot pagkat ako kinabuhi? Di lagi ka makakita. Ayaw na paghago-hago. Pahawa! Pahawa na! Wa ko magkinahanglan nimo. Ha? Unsa man di gusto nimo nako? Unsa man! Angayan kay ka. Mao ba? Tila. Dako kay kang kaugmaon ni. Busa ayaw ni usiki. Pero hangtod kanus amo ko maingon ini. Angtod sa musika ta ka. Hindi ka kumapare si Sarah? Manong nakahisgot mo ka ni Sarah? Di ba importante mo sa siya nimo sa una? Lahi si Sarah. Dunay dakong hinungdan kung anong nagkabuwag mi. Di ba jud ka kumapare sa ani Sarah? Ngaon sa? Manang ko ba ako kinabuhi? Nya, imong biyaan? Di ka na mahitabo. Lahi si Sarah. Lahi ka.
makinahanglain, Christian. Gusto lang ko makatabang nimo. Aba. Balik-balikon ako ni. Di ko ganahag tabang. Ug wa ko magkinahanglan sa imong tabang. Nagkinahanglan ka. Nagkinahanglan ka nga makakita ako kagwali, Christian. Di kung di, magpabiling kang ingon ana hangtod sa hangtod. Huwatong tabanin mo nga, wa na kay kusog, una pa ka makakita. Kung saan pa man yung pagkakita ni Hilap? Kung di ka maning kamot, Ayaw siyang hisguti. Wa ka makailan niya. nakaila ko niya, Christian. Kung di na ni may kalimod na ako. Di na na ko ikasabot na doktor. Pero, tuwa pa lang siya sa gawas karon. Kinahanglan nga, biguno na ni maing kagalingon. Para mapadayon na natong operasyon sa imong mga mata. Wa na ikapuslan. Wa ko'y laing gusto. Ang gusto na ko ron. Tapuso na ako akong kinabuhi. Sayop lagi na. Ayaw kong angin-angin na. Karon, kung di ka makahimuan, sige, pahawa. Pahawa. Way magbuot na ko kung magpundo ko din he. Sugod karon, ako na'y mo atiman nimo. Mao na. Sugod karon, ako na'y mo atiman nimo. Dili na si Dudoy. Kay hago na kay siya. Ayaw pagbuot-buot. Mao na'y akong gusto. Doy! Hatagig pagkaon si Christian dire. Sige, atagi ko ninyo. Ganahan kang ilabay na nakong kanon sa imong naw, ha? Ganahan ka? Ano? Makahimo ka ka? Makaigo ka ka? Nga maglisod man kay kakupot sa kutsara? Bay! Pahawa na din eh! Pahawa na! Doy! Dadig pagkaon si Christian dire, Doy! Sige po ni! Naghahanan ninyo! Kailabay ko na tanan! Punan gyapon ako. Ug akong ipahurot gyapon nimo. Kutob sa gidaghanon nga gusto na ko ipahurot nimo. Pahawa na! Pahawa na! Ama! Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa way kinatuwa. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa way kinatuwa. Iba'y kung makita ka, bisan anino lang, mabatian ng tingin, bisan katawala. Kung managlahi man ang talan, ning kalibutan ta, kalipay kung makita.
Kung pwede lang balikan ko ang mga panahon, piliin ko ang higayon sa paghimugso ko. Timanan ko gayud ang tingog aron mapati ko. Ikaw ang tingog mo bisan sa una-una lang. Kawang baking tanan nga palinguha ko, sayo ng langit sa kamingaw ning kinabuhi ko. Balakid man king saad kung panuhom pa, buhaton kong tanan ikaw makita ko man lang. Libuton ko ang kalibutan, pangitaon ka, bisan tipik lang sa hulagway mo, gustong makita ka. I love you. I love you. Kung giahantos, gihandom ka bisan anila. Ayaw ko biyain, my loves. Mamatay ko kumawa ka na ako. Kumawa, my love. Magpabiling ko. Hangtod sa hangtod. Ikaw ra sa damo higugmaon, my loves. I love you. Kabisan anila. Kung may paglaungan, mag-abot atong dan, mapamatudan ko kahang ikaw ang akong inahan. Isanay ko na lang sa Diyos pinikanan, kung hayop na ng pag-atos ko, di ko'y tapayan, makita ko ikaw. O akong minahal, ikaw ang bugtong itingon. Panahiluan ko. Makita ka bisan. Panahiluan. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why? Inya ba? Mayo rin mo ko? Wa pa bang doktora? Wow! Sinangita ka niya? Bingaw kang doktora sa. Wa ko minawa niya. Naglagot ko. Ginabtanon kayo. Kastilan ni mo ba? Kaya mo na ginawa na agad? Ano man ka? Ikaw mo rin? Oh, bakit na si doktora? Suti kayo kang naluoy na siya ni mo? Apan sa unsang rason. Hindi may paryente. Kalit na siya abot diri sa kondakit. Oh, ambot lang ba eh? Kaman na mo ba? Hindi ka na sila itang tao? Kastilan ni mo ba? Ano mo na butang-butangan ng istorya sa doktora? Ditabang na noon na ni mo? Sagdi na lang guna ko asan sa gikan. Ang importante ba na ay tabang na to? Ano ba? Oh, nabay. Ano pagunahunag si Pinsa? Ay, pagunahunag dautan. Ano malinawan mo pagunahunag? Kamit ka kung magmalinawon ba yun? Na kalimti na lang angay kalimtan bay. Ang pagunahunaon, ano maabot? One ako ikabuton ba? Na, samtang buhi ko tabay. Dapat yung maabot. Dapat yung paglaom. Kamu?
Ano ba? Ang doktorang gopang. Nanapod. Diba? Pagdong na siya, bay. Nanapod. Makasakot. Makalagot. Kawaan na sa dinya. Joke lang naman. Ikaw ba, magpadanin ka. Behave na din ka. Magsuko na po ka diya. Ramil? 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 Gigotom na ka? Na ako? Ayaw gadlok. Hindi ako kiniparing kong Ramil. Ay, hindi siya? Larga na siya. Ako'y gato niya sa airport. Ibalik ko nila aron mag-astorya ta. Airport? Anong mo siya paibaw na ako? Wa na lang kanina istorbo ha. Isa ganahan makatugaw ni mo. Oy, tuod. Kung wala kay baton, mga ano ta? Nakaluto na mo ko. I hope nga makaayon ka sa kong niluto. Ano saman? Mga ano ta? Doon na lang sa kibuhatan sa taas, direct. Kadiyot raman. Sige. Magpaabot na lang ko ni mo. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwa? Wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahaling dughan. Sa way kinutupan kundi ikaw da ug wala na'y lain pa. Bisan pang kapalaran, buot mo babag ka na to. Apan andam isugal ang akong tanan. Diha kanimo bugti sa gugma mo. Makiangayon nga angay ko pangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwapan kundi ikaw da ug wala